Isaiah 65. Ang Ginoo miingon, andam ako pagtubag sa mga pag-ampo sa akong katawhan, apan wala sila mosangpit kanako. Buot ko nga ila akong makit-an apan wala sila mangita kanako. Wala mag-ampo kanako ang nasod bisan og nag-ingon ako, ania ako sa tanang panahon. Andam ako pagdawat sa mga taong masupilon nga wala musubay sa dalan nga matarong, kundili nagtuman hinuon sa ilang gusto. Kanunay naghagit kanako kining mga tawhana. Naghalad silag mga mananap ngadto sa ilang mga Diyos diha sa mga tanaman, ug nagsunog og insenso diha sa mga halaran. Magabii mangadto sila sa mga langob ug mga lubnganan. Mukaon silag baboy ug ang ilang lutuanan adunay sabaw sa mga mahugawng mananap. Ug moingon, ayaw ako hilabti, ug ayaw pagduol kanako kay ako balaan. Kining mga tawhana makapasurok sa akong dugo, ug ang akong kasuko daw kalayo nga nagdilaab kanunay. Nahisulat na nga ako dili magpakahilom lamang kundili manimalos gayud ako. Pabayron ko sila sa ilang sala o sa sala sa ilang katigulangan. Kay nagsunog man silag insenso didto sa kabukiran o gibugal-bugalan nila ako didto sa kabungturan. Busa silutan ko sila sumala sa ilang pagkadautan kaniadto, nag-ingon ang Ginoo. Kini ang giingon sa Ginoo, walay maghilabot sa pungpong sa ubas kay ang bino anaa niini. Mauusab kini ang akong buhaton sa akong mga alagad, dili ko sila hutdon og laglag. Padaghanon ko ang katawhan sa Israel ug ang ilang kaliwat maoy makapanag-iya sa akong yuta ug kabukiran. Panag-iyahon kini sa akong pinili ug adto didto sila magpuyo. Ang Sharon mahimo ng sibsibanan sa kahayupan ug ang walog sa Akor mahimong pahulayanan. Sa mga baka himuon ko kini alang sa akong katawhan nga nangita kanako. Apan kamong mibiya kanako, kamong nalimot sa akong balaang bukid ug nagsimba kang God, Diyos sa swerte, ug naghalad og bino alang kang Meni, ang Diyos sa kapalaran. Ipapatay ko kamo pinaagi sa espada ug wala gayoy makaikyas kaninyo, tungod kay sa dihang gitawag ko kamo, wala kamo motubag. Sa dihang misulti ako, wala kamo mamati. Gibuhat hinuon ninyo ang dautan o gipili ang wala ko kahimut-i. Busa miingon ang Ginoong Dios, ang akong mga alagad buhong sa pagkaon apan kamo gutomon. Magtagbaw sila sa ilimnon apan kamo uhawon. Maglipay sila apan kamo pakaulawan. Mag-awit sila tungod sa kalipay apan kamo manghilak tungod sa kaguol ug mutyabaw tungod sa hilabihang kasakit sa balatian. Ang ngalan nga inyong ibilin gamiton sa akong mga pinili ingon, nga tunglo ug ako ang Ginoong Dios mupatay kaninyo. Apan laing ngalan ang akong itawag sa akong mga alagad. Ang nagkinahanglan og panalangin, mga liyuko nga panalanginan siya sa Dios nga tinubdan sa kamatuoran ug ang manumpa sa ngalan sa Dios nga matinud-anon, kay kalimtam naman ang mga kalisdanan kaniadto. Ang Ginoo miingon, tanawa,
Magbuhat ako bag-ong langit ug bag-ong yuta, ug dili na hinumduman ang tanang nangagi. Busa paglipay pag-ayo hangtod sa hangtod tungod sa akong gibuhat, kay himuon kong malipayon ang katawhan sa Jerusalem. Magmalipayon ako tungod sa Jerusalem ug magsadya ako tungod sa akong katawhan. Dili na madungog diha niini ang mga dangoy-ngoy ug bakho ug ang tuaw sa pagpakitabang. Ang kabataan dili na mamatay nga masuso pa, ug ang tigulang matigulang gayud pag-ayo una mamatay. Kay ang mamatay sa panawigon nga usa ka gatos, isipon nga batan-on, ug kun ang tawo dili moabot sa panawigon nga usa ka gatos, isipon siya nga gisilutan. Maghimo silag mga balay ug sila'y magpuyo niini. Magtanom silag mga paras ug sila usab ang mopahimulos sa mga bunga niini. Dili sila magtukod o kabalayan aron puy-an lamang sa uban o mananom og unya lain ang mukao niini. Mabuhi ang akong katawhan ingon sa gidugayon sa pagkabuhi sa kahoy o kapahimuslan pag-ayo sa akong mga pinili ang ilang hinaguan. Dili na makawang ang ilang paghago, dili sila manganak aron lamang mga matay, kay sila ug ang ilang mga anak nga mga kaliwat man sa katawhan nga gipanalanginan sa Ginoo. Sa dili pa sila motawag kanako tubagon ko na sila, ug samtang nagsulti pa, dunggon ko na sila. Magsalo sa pagkaon ang lobo ug ang nating karnero, ug magkaon nagdagami ang leon sama sa baka. Abog na ang kanon sa halas, dili na sila mangunsa diha sa akong balaang bukid.